kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagagabi na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ko sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug niya gihuypan niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasaylo ninyo mga sala sa mga tao, di pasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Labi na kamo mga naadiha karon nag-uban yatong Santos nga Misa nasa inyong mga balay. Kamo mga dili intaw makagahom pagbangon pagadto sa simbahan para lang gyud makasimba. Mga dunay sakit, lawas ug kalag. Labi na usab kamong nasa prisuhan. I know nga kini atong misa maabot gyud sa bilangguan. So wherever you are, this mass is really for you and of course natong tanan. Sa akong ingon ganiha, ang atong misa karon o karong Dominguha nga mao ang Pentecost Sunday. Pentecost, which is a word that comes from a figurative or pulong nga nagkanayon penta, which means 5 or 5. That's why gitawag kinatong Pentecost kay nga naman ika-50 nga adlaw human nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang ika-50 ka adlaw nga pagkabanhaw human sa iyang pagkabanhaw 50 ka adlaw milabay, iyang gipadala ang iyang Espiritu Santo tungod og alang ungadto siya mga apostoles. Ug gitawag usab kini sa mga spiritual writers nga birth of the church o birthday sa simbahan. Kasadihang nikunsa ng Espiritu Santo, mga tinun-an nga gikan sa lain-laing mga dapit minggawas ug misangyaw sila nadunggan. Though they came from different backgrounds, they were able to preach and share the good news. Ug mao kutoy sinugdanan nga namugna ang Kristohanong simbahan. Ug mao kining espiritu ha mga igsuon ang naggiya sa simbahan from that moment on until today. Nagkaagig mga problemang simbahan, nagkaagig mga hagit, persecutions and all. And yet, kung atong tanawon, gikan siyang pagkatukod hangtod karon, nagpabiling nagdarog, nagpabiling ligon. And that is because of the presence of the Holy Spirit. Tungod sa Espiritu Santo. Apan sa unsang paagi nato makita masinati ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi karong isip simbahan. Nakoy kaubang pari mingon siya nga naa kuno Espiritu Santo na sa gitawag nato Espiritu Tonto. No? Espiritu Santo or Espiritu Tonto. Tanawa ko yung tapat. Unsa na Espiritu Santo or unsa? Ha? Iba naman ta unsa ng tonto? Of course, iba naman ta unsa ng santo. Mga igsuon ang atong ebanghelyo, mga pagbasa karon, nagpahinumdum ka nato kung sa unsang paagi atong makita masinati ang Espiritu Santo. Unang pagbasa sa buhat sa mga apostoles. Mga tinuna nagtapok
and all others kami sa mga apostoles, ug kalit lang mikunsa ng Espiritu Santo. And yet, gikan sila sa laing mga gigikanan, gikag Mesopotamia, gikag unsa pa ning mga lugar, kung sa ato pa siguro karon, gikag mga Iloilo, gikag Ilocano, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, Cappadocia, Judea. Lain-lain ni sila kagikan, lain-laing sinultihan. And yet, because or after the descent of the Holy Spirit, silang mikunsa ng Espiritu Santo, nagsinabtanay sila. Bisan paglain-lain sila kagikan, lain-lain ilang sinultihan. And to me, that is one primary manifestation if the Holy Spirit is present among us. Kung dunay pagsinabtanay, dunay pagdinawatay. Kining mga pulong nga pagsinabtanay, pagdinawatay, challenging kay nirong panahon. Ila ba? With the advent of communication or advent of this development of communication, nga gikan sa murabag technical kaayo, mechanical kaayo, manual kaayo, everything seems to be very digital na karong panahon na. Nga daghan mga naandan itong gimbuhaton, gi-reduce na into something nga motpusliton lang o swipe lang. For instance, kaning masuko ka, kaning malipay ka, di ba? Our emotions are being reduced to emoticons. Di ba? Angry, sad, luha-luha na yun. Sa una, we gather together physically. Pero karon, kontento na ta group chat. Mag-meeting ta physical, mahikap din mong ka-istorya, and yet now, ay mag-zoom na lang ta. Ang Zoom sa una, mukamang ra, karon magkita na ta. Diba? Sa una, ang upload ko no, saging ra, karon Facebook na. Dindot na kong tabang, but they also have become reasons for, instead of communication, they have become reasons for miscommunication. Imbis magsinabtanay, nadaot na. Diba? Kabantay mo anang chatan mo, niya, butangan lang mong thumbs up, taas na kag-istorya niya, tuwagbugan na thumbs up, katungin mong ka-chat, wala rin gito siya, pero ko, insulto mo nang iya, ha? Diba? Kanang taas na kag-share, nahilak ko na ka, butangan lang kag-reaction nga, hilak-hilak, paita. Diba? Instead of connecting, at times we are actually disconnecting. Instead of expressing, we have become or we are diverting. Mao ni ang hagit nato karon. How can we manifest the Holy Spirit in our midst diha sa pagsinabtanay, diha sa pagdinawatay? And we don't need Facebook, we don't need digital communications just to also understand. Kaya mismo sa itong pamilya, ikaw ba nag-asawa? Di ba? Daghan mo maglisod na kagsabot niya kay ambot na unsa na siya. Kamo ginikanan ngadto sa inyong mga anak, magkasinabot pa ba mo nila? Daghan mga higay magisige tagingon, sus kamo mga batanong ko, mga tamaran na kay mong dagko. Kami sa among panahon, ya kami ba mga batano basta isgutan na gami mi anak wala maglagot yun mi wa na tas mga 1940s 2025 na ta di na ta mag-abot, di na ta magkasinabot. Mga igsuon, our understanding and our acceptance manifest the Holy Spirit in us. Kung dili ta musabot, kung dili ta makasabot, kung dili ta mudawat, mautana ta unsang espirituha ang naa nato. Espiritu Santo or kato. Ikaduha, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, maghisgot dinhi lain-laing hiyas, lain-laing gasa. Mga igsuon, kining lain-lain itong batasan mo sa hinungdan nga murag mag-iya-iya pud ta. Labi nagmangigi na ta, labi nagmasina na ta, kaya nga ni maunis siya mo yung nakabot.
One manifestation of the Holy Spirit is there is that unity of service. Kahiusahan diya sa pagpangalagad. Dili mag-iya-iya, dili kumkumo ng tanan, kundi buhaton, unsay naa niya, ihatag, dili alang niya, kundi alang sa kadaghanan, alang sa simbahan. If you serve for your personal purposes and interest, unsa na nga espirituha? Espiritu Santo ba na siya? Or katunasad siya? Ug ang katapusan, dunay Espiritu Santo, matud pas Ebanghelyo, mitunga og kalit si Jesus ilang taliwala ug miingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. There is the presence of the Holy Spirit if there is peace. And peace, by the way, is not just the absence of conflict, but actually peace within your heart, peace within your mind. Daghan nato, way kontra, pero di mo gawas kwarto. Daghan nato, dili ganahan maging istorya. Kaya dili ganahang atubangon ang problema. Kaya nga naman, gubok kayo ang kinahiladman. Mga igsuon, peace is not just about conflicts. Peace is within you. And we can only have that if we always recognize the Holy Spirit in us. Muli pahinumdum nato sa itong mga pagbasa. Labi na sa itong Ebanghelyo. Kaya itong Domingo sa Pasko, Pentecostes, mangutana ta, kumusta man ta diya sa itong relasyon pag-ila sa Espiritu Santo? Magkasinabot ba ta? Mao ba ta gialagaran? Doon na ba tay kalinaw? Kung sa tanaw na to, murag api kita, I think ang atong pag-ampo kining awit sa Espiritu Santo. Kung pwede, magdungan siguro tagkanta, kaya mo sa di ang ato ang pag-ampo panapo sa itong pamalandong. Moingon kita, Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Ug sama sa gisulti sa Salmo Responsorio, ang atong katapusang pag-ampo, Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sayuta.